Kasen. Kasen. Pugna pura. Ngayon, Lah, wala kay Kagasan lah. klaro tayo matansan oh. Oh, kamersiyo. maligya ako boyo ani gawa kung bayad. Biasa. Kung skerlo ka ba? Pila ka John? Daghan robot niya niya kidala. Pila na John? Kang Mercy ni no? Oh, Amay listahan mo lang, mga ko din. Kang isa. Sabay Kamatay tagyari. isang tuma. sabi tayo yan. Kang Mercy. Amang ko rin, bandara ko. Isang tunga. Isang tuma kapirusan. Wala pa gani. Kuha nang mo. Kuha, isa ubos. Si Tata, si Dailin. Damn, they're taking how many kilos? Isang tunga. Paman. Kasi tayo yan isang tunga. That's 1.5. We still got their head over there. Ayun kang lingling ko ha? Lingling dua. Padi ay. Ha? Ati daday. Ila. Buska. Kanya ka nang nagiling. Kamanikaroon. Pili John. 2 kilo man tayo. Dala pa di ay. Ano na yun? 5 kay kilo ako. Oh! 2 kilo. Kilo na mawawala. Kay ang ngalan niya anak, dilit mo guna. Dario. Ay Dario. Daria. Dilir mo guna. Basta kay duha ka Dario. Dilit. Kanang sugat. Dilit na siya. Pili mo. Kibali na siya nang ilog na siya og ngalan kay dilir mo ang ngalan niya. Asa man to? Oto. Ang ngalan anak ko sa kuan dilir mo na, dilit mo na. Kasi ang kularbi na bakay man. Mga kabuke niya na pay. Wala na diya. Birthday ni. Kilo. Wala to ko ana sa birthday ano. Dilir ko na ngalan ano. Lingling kita li. Lingling kita. Ano na lunay ba? Nanay kang Roxanne dia. Parang sa mata gyud. Ako ano ko Isa, timbang no. tibangon kali. Abi. Isa man ana. Nana ka nanay. Ilang kilo anin ti? Ya, abon ning sa timbang po. Timbang kali. Kasen. Kasen. Ako rin Lin. Kuha na ako rin Lin. 5. Computer na yun, di ba wala na kaabot kung mga parang kilo. Abot na kay Karong bunga. Buon. Ito mo na to. Gado alutak ko do. Sakto lang bili ko lang